Mga kamisor, may hapon. Live na karon na sa may tulay sa Taguluan. Kay ano na gigabutiag nga disgrasya no. So baklay-baklay ito dani. Balag, kusog yung ulan. Ano David sir? Dira nahan? Dara ko nahan lagi. So baklay sa mga kamisor kay murag hasta pong trapika no. Actually taas mo ng tubig. Sa ato mga motorista karon, mga riders, drivers, amping mo kanunay kay bigas ang dalan unya. Sa mata karon kunya do na pag disgrasya. Wala pa ta sa area mga kamisor, baklay pa ta ha. Unahan para bagit siya mga kamisor. So gikabutiag mga kami sa menayo ng information saan siya ka wing van ang involved. Oy, layo-layo pag ina siya nga baklay mga kamisor no. So, tingala mo na backlight ha, paingon to sana ay disgrasya. Murag tumoy pa siya sa tulay mga kamisor ang maong insidente.
kamisor na nakakita sa area kung saan hitabo ang maong insidente. Yes, from Sir Ernie Abehay, BJ. Kusugin ang ulan, traffic bagid mo na backline na kita, sir. Nanata sa area mga kamisor no, sa atong makita. Asa ka wing ba nang involve? O ga asa rin mga kamisor ka? Mota rin mga kamisor sa area. Sir, may hapon. Sir, nakikita mo sa hita ba, sir? Karoon ba nyo? Kanira sila mo? O sa'yo, involve ba ni sir? Karoon mo mo nito doon na kay. Ayan, mag-try ta mga kamisor og pangita og witness sa maong panghitabo kung sa pagina nahitabo aning maong insidente karon mga kamisor sa maulan nga kahaponon kagabion dani sa may Taguluan Bridge. Actually mga kamis, dali na siya sa panaog dani sa may Sihayon. Og so far mga kamisor no, ilahang gialsa mga kamisor ang nasampit nga biktima. Sir, sige, kuha na sir. Sakyan na ng isa, napasok. Motor daw. Motor? So actually mga kamisor, nayang helmet na ni. Abirtek ka, abirtek. Kasi nakauna ang motor o gani? Akala ang motor. Pag-abirtek sa motor. Pag-abirtek sa motor. Ayan, so ilan ang gialsa mga kamisor. So gialsa na sa ato ang mga personahe mga kamisor sa MDRI Motaguluan. Ang maong biktima mga kamisor nga sakay sa iyang motor nga nabangil taon diha sa atubangan nga ligid sa usa ka wing van nga dunay plate number nga KJH283 mga kamisor sa ZMC. So sa ato makita mga kamisor, gabi ka kumi ang ligid sa sniper ni siya mga motor, mga kamisor nga motor. Kung wala ko na sikyat no, Yamaha sniper mga kamisor nga color itom. So mao ni siya mga kamisor ang wing van nga involved sa maong insidente. Og mao din ang motorsiklo mga kamisor, usa ka sniper no. Actually ang iyang ligid sa tubangan na flat gyud mga kamisor. So far mga kamisor, ada yang ato mga puwersa. Excuse me sir. Dapat doon. Siya sa'yo dalon. NMMC. Okay, sige sir. So pinaagi mga kamisor no, sa ato pong mga personal sa MDRI Motaguluan, ila po ning dalon mga kamisor sa NMMC. Baso pa ila pa ning assist mga kamisor kung kumusta ang nasampit nga involved sa maong insidente tali sa usa ka wing van mga kamisor. So sa ito makita mga kamisor nga doon na pa yung mga nagkatag dani nga kaning side mirror no, sa nasampit nga motor mga kamisor.
mudyot karon mga kamisor no sa mga personahe po dani ang nagkatagpod nga parte sa motorsiklo nga gidrivean sa nasampit nga biktima mga kamisor. But so far ang wing van no gimanihon ning sa driver nga wala lang inaog sa iyang gidrivean nga truck mga kamisor. No posible nga mosulod ni karon sa station mga kamisor no sa Taguluan Municipal Police Station. Okay, tungod sa kakusog sa ulan mga kamisor, nang lakaw na po dito itong mga otoridad, kailan na pong nakuha no, ang nasampit nga biktima. Ato lang po karon mga kamisor, suwayan o kuha no, ang kompletong detalyan, ibinahagi po sa ato ang mga otoridad sa ato ang kapulisan sa Taguluan mga kamisor. Ato sang bulatan mga kamisor kung sa isunod nga lakang aning nasampit nga wing van, kaya ang driver ani mga kamisor naraman sa sulod. Nabutor ka? Shut up! Ayun, so far mga kamisor na wala na dani ang biktima, dana siya nabangil sa ligid mga kamisor. So ang kaningas area na ni mga kamisor no, sihayon na ni siya, sakop ni siya sa sihayon sa Taguluan, Misamis Oriental. Kanid yung pagdulog nimo sa tulay kung mugikan ka mga kamisor sa sentro sa lungsod sa Taguluan mga kamisor. So, idol! Amping mo ay pagsidagadagan sa dalan. Susuwayan po na ito mga kamisor, kuha ang side po sa driver ani mga kamisor sa kaning sa kawing van nga dunay plate number KGH283 mga kamisor sa ZMC. Gani di na nato siya maduulan kay kusog mapod no ang flow sa ato mga sakyanan daning area sa may sihayon kaning panaog sa Sulay mga kamisor no. So ato tang suwayan pero di po ta mga kamisor magapundo diya sa tunga kay magabaldan niya ata sa dagal sa trapiko mga kamisor. So mato siya mga kamisor sa munisipyo sa Taguluan mga kamisor. Dara man pudunahan. O gamubalik na po ta mga kamisor no sa unahan po. Mato po ta mga kamisor sa kapulisan ug atong sutaon po kung sa ginhitabuan ni pinagi po sa driver mga kamisor sa nasampit nga wing van. So again mo ni siyang wing van ug ang motorsiklo mga kamisor, ila man tong gipadapli na siya ka sniper nga motorsiklo. Sa atong pag-abot yun sa area mga kamisor, nakita ginato no nga ang biktima, ang driver mga kamisor motorsiklo, maayo lang iyang pagkabangil diha mga kamisor sa tubangan ligid sa wing van. Ato pa pong sutaon mga kamisor kung kumusta ang nasampit nga driver. So mga kamisor, mo proceed na sila no sa buhatan sa Taguluan Municipal Police Station ug ato pong magasundon mga kamisor katong kuhaon ang side sa driver sa nasampit nga wing van. So atang lang mo mga kamisor update kaya mosunod na ta mga kamisor sa buhatan sa Taguluan Municipal Police Station.